May buntag mga kabisaya, espesyal. May buntag ninyo guys. Niya ko ning kabuntagon kay madto ko sa pagpamahaw. Manilhanan nga mamahaw ko. Naisudan nga tinuang manok. Yan naisudan nga lumpia pagkabuok. Yung kanon. Yan ay Pepsi. Pansadili pag kumuadto sa pamahaw, sa pagpamahaw, akong itudlo kaninyo kung unsaon pag-abli ang taklob sa soft drinks nga kining Pepsi nga gamit ang nipis nga tinidor. Atong sa nangagi, baga to nga tinidor akong gigamit. Matong dugay-dugay gid ako og abli. Apan karon nipis na. Kung ipakita kaninyo kung unsaon sa pag-abli aning nipis nga tinidor ang Pepsi. Kung sara ba gini siya ka ligwat. Kung pakita ninyo unsaon siya pag-abli ng nipis. Kung unsa ka gipaspason ang pag-abli niini itong sugdan niya. Dahil nakay kamunggay dahil. Ha? Oh. Kaya ko dahil gi. Kamunggay na o tangan. Basic lang. Naabli siya. Yung ani nga tinidor. Kaduwa na ko nga ligwat. Ginao na siya. Nabawag ko tungkol sa pangusog na ko. Nabawag ng tinidor. Ang tanungon. Dili na ko puto. Mag-ingon ka ninyo. May adlong Domingo ka na itong tanan. God bless us all and more power. Daghang salamat.